kanang usa ka anak bisan og liwat pa na siya sa iyang mama o sa iyang papa, kung makakita gani taniya, moingon gyud ta, iila-ila ko sa imong papa o imong mama, kay ang iyang persona o ang iyang presensya dili man mao ang presensya sa iyang papa o sa iyang mama, liwat lang siya. Pero ang Ginoo, mga igsoon, isip atong amahan o amahan ni Jesus, lahi siyag paagi. Di siya magpakita sa iyang naong, munang sa Bible, wa ginaong nga tao ang amahan. Ang naong ragyod sa amahan, mao ang naong ni Kristo nga nagpakatao. Unya, doon na gani siya'y ang konon nga iyang anak, mauna na ang iyasang presensya. Ngilingay mong tupad, ing na anak kas amahan. Kung mutuo ka nga kana siya, anak na siya sa Dios Amahan, mauna na siya ang presensya sa Dios Amahan. Nya kay siya man mo ipresensya sa Dios Amahan, kanang imong tupad, unsa may imong buhaton, imo nang higugmaon o imong awayon? Tubag. Imo nang insultohon o imo nang tahuron? Kamao man di mo. Imo nang babagan siyang agianan o imong tagaag-agianan? Ayan, anong imo nang gikural iyang agianan? Anak rabanas amahan ang muagi. Imo nang paninglag utang o dili? Ang saan? Anak mo na sa amahan, ang saan? Paninglan ni mo sa utang o dili? Hoy. Maningil ka. Awa, napatay ka diha. Imo nang kusion o hapo-hapon? Imo nang pasayloon o imong dumtan? Kana dipindi lagi na sa atong pag-ila. Muna si Jesus niingon siyang Felipe, sige naman kog sulti ninyo nga ang amahan ni anak ko, ako naa sa kus amahan. Unya, ang nakakita nako og nakaila nako, nakakita og nakaila na sad sa amahan. Nganong mangita pa man kas naong sa amahan nga ako mao man ko ang naong sa amahan? Muna gi-emphasize ni Jesus ba nining atong ebanghelyo, John chapter 14. Unsa may gusto ni Kristo nga kamo usab mapariha unta nako, magdala unta mo sa kinabuhi usab og presensya sa akong amahan. Og sa dihang nihingkod na ang pagpanabot nilang Felipe, nila ni St. James o ubang mga apostles, wa na sila mangita nga makakita sila naong sa amahan. Ang ila nang gidala mauna ang pagtuo nga sila maoy naong, maoy presensya sa Dios Amahan, nga andam muhigugma, andam muluwas sa mga sala o sa mga kalag sa katawhan gikan sa kaulipnan sa sala. Mo nang nagpakamatay na sila. Diri sa atong unang pagbasa, unsa may gihisgutan dire? Unsay giingon ni San Pablo? Nga ako nagpadayag sa maayong balita. Ug unsa man ang maayong balita, matud pa niya, gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga hinungdanon kaayo og kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa nahisulat sa kasulatan, gilubong siya og nabanhaw og nagpakita, human siya nabanhaw nagpakita ngadtos mga apostoles og ngadto sad niya nga dili kauban sa mga apostoles katong 12 ka apostoles. Di siya kauban sa original nga mga apostles, pero ang Ginoo
nga nabanhaw nagpakita pud niya hangtod karon ang maong balita kinahanglan atong isangyaw nga ang atong Ginoo nga mao si Jesucristo ang presensya sa Amahan nagpakamatay di ay para nato. Sige, laing lingi sa imong tupad ing na gusto kang maliwat ni Kristo. Ang wa mo lingi liwat sa demonyo. Unsa man ang demonyo? Mo patay dili magpakamatay. Unsa man ang demonyo? Mudumot, makig-away dili makighusay, dili sana di magpaubos, di mo pasaylo. Daghan nato ingon ana, pero napapas ba ang pagka image and likeness nato sa Amahan? Wala. Dili gid na mapapas. Mao nang ang atong misyon magsigi ra gid tag renew sa atong commitment ngadto sa Amahan nga ato siyang gamiton. Pulos man ta mga makasasala, pero kung kamao lang tang mo renew, magbag-o, dili sad ihunong paghatag sa Amahan ang iyang gahom o ang iyang presensya. Mao na sila si San Pablo, kani sila si San Felipe, St. James, doon naman ni sila yung mga kabuang sad, mga badlungon sad ba, mga makasasala, sila San Agustin, kita gong tanan, pero inigrenew nato, inigingon nato nga mosunod na ko nimo Ginoo, magbag-o nako, mabag-o gid ta. Way gahom sa yawa nga makapugong sa atong pagbag-o. Mabita na kanang pinaka hardened sinner. Ato nang tawag ka ng mga adik sa sala, adik sa drugas, adik sa porn, adik sa sugal, adik sa hubog-hubog, adik sa pamabay, adik sa panglaki, adik sa pangbabay, or adik anang homosexuality. Pulos gina mga dagko kayong sala. Pero daghan kay tag na sinati ako sa akong pagka-assign sa prison ministry hangtod karon sa akong kasinatian sa mga tao nga nagbag-o, makaingon gog kong imposible maning mahitabo. Pero sa dihang ilang gidawat ang Ginoo, ang una gid nilang gibuhat mao ang angkon nga sila sadan. Nya human siging basa sa Biblia, siging pamalandong sa pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Ginoo gahom o kinabuhi, espiritu o kinabuhi. Manang sige silang basa, diha gid gasugod. Nya paghuman sige na silang dawat sa sakramento, ana kumpisal, simba, usab yun nabag-o. Pero kanang tao nga dili kamaong mubag-o sa iyang kasing-kasing, dili kamaong mubag-o siyang hunahuna, niya moingon din, inaani naman ko, tuo magkaana, wa na oy, mao na ni akong kinabuhi, wa na, aka na, matuluyan gid na siya. Gilingi ako no imong tupad ko no be, ing na muhunong nakagyaw-yaw, na muhunong na kanang imong sige yaw-yaw. O na kamong mga bana, basta ang inyong asawa yaw-yawan kayo, hunghungi or suwati na lang, dahil magbag-o na ta, mahimo na tang image and likeness of God. Nga musuwat sa bawo sa imong asawa, hunong na sad ang imong sige dihang sugal, siging panigarilyo, siging usik-usik anang kwarta dihas imong inom aron di na ko magyaw-yaw. Nya mo ingon sa kamubaw sa kanyag suwat, di na mo magistoryahan ay kay nag-away man, mubaw sa kanyag suwat nga ako gining hunongon basta imo sa kong tabangan. Ang imong ikatabang ayaw na kog yaw-yawi, higugma ako as I am aron na mutubo sa ko as bag-ong tao. Magtinabangay na mog bag-o.
Ningon din ang imong asawa, amahan, tabangi ko nga maliwat ko nimo nga di na ko magyaw-yaw. Ay niguli sa imong bana, din aka mo yaw-yaw, maingon sa dimong bana, ning kamot sang akong animal nga asawa da, wa na mo yaw-yaw. Kaya ra gid ay nga magbag-o, maningkamot sa kung di na ko musugal, inom na lang. Di ba? So pag-abot na nga nimo sa iyang asawa, pagkasunod buwan, doon na siya gitonol nga sobra siyang kita. Una lagi kay sobra. Wala ko ni sugal day, swertres. Maunay akong budget sa swertres o sa manok o sa tungits. Niya, inom lang ko gamay. Kainom ko, kahubog-hubog pa ko. Di na mo yaw-yaw imong asawa. Mayroon imong asawa, Lord, salamat. Di na lang yun ko muyaw-yaw kay bisan pag mubalik pa ni sis iyang sugal, din agyod ko magyaw-yaw. Wa na yun ka muyaw-yaw mga 5 kabuwan. Mayroon din ba na? Kaya ragi di ay. Nganong di man kaya hunongon ang inom. Hunong. Challenge ba? Ana, di ba? Di mo to. Sige, arin lang tas laing example. Padanglitan, imong silingan, mupalit og slat. Kaya ragi di ay mupalit og slat, no? Kada simana, imo sang testingag palit. Di na ka magdinaw ba? Sikag palit. Sa may resulta, mahibong lang ka nga daghan kay kag napalit nga slots bisan pag wa kay trabaho. Nabitay mga duha ka buok ron ni text na ko bag-o, Father, nipalit na sad ko nimong slot. Iampo lang ko, Father, nga makatrabaho kay wa pa jud ko'y trabaho. Nya ni ana dayon ko sa Ginoo, Lord, why trabaho, why income, pero nipalit og slot. Unsa may mahitabuan ingon dayon Ginoo, sagdi lang ako nay mag-igo ana. Di ana, kumpiyansa nako. Ingon ko, sige, palit pa more. Siguro jud kong dili kasiruhan sa Ginoo. Naman gani usa, sige siya palit, wagi siya katrabaho. Ning gawas la siyang una-una ang iyang talent na maghimo-himo, magluto-luto. Ana, oy, ni-click man ang iyang luto-luto. Karon mas dako pa siya income kaysa kadtong katrabaho pa siya. Adi mo to. Kanang pangitaan las Ginoo paagi ba? Asay kasigig tabang nato dinhi simbahan. Unya pagtrabaho na niya, mura magwa nay lami iyang kinabuhi tungod sa tingali sa iyang environment. Siya wa gyud, di na gyud madaan ako ang akong trabaho. Mo resign na lang gyud ko ani. Pero asam sad ko padong. Nya ingon sa diyang asawa, ug di na ka malipay, ayaw na laglahos gud. Mo to, ni-resign siya, o karon na, mura na hinoon siya na say employer. Ano bang giunsas Ginoo ba pag tungod sa iyang pagkaaktibo sa simbahan, tungod sa iyang desire, paghigugma sa katawhan, gitagaas Ginoo og dagko kayong kausaban ang kinabuhi. Samas mga apostoles, hadlok kay sila mamatay, sige sila glikay sa mupatay nila, pero sa dihang nisunod na sila sa pagsangyaw sa maing balita, gipakamatya na nila nga malipayon. Nausab ang ilang kasing-kasing, naliwat sila sa amahan, kay wa naman sila magsigig pangita sa naong sa amahan, kung dili ilan ang gipuy-an ang kinabuhi nga buot papuy-an sa atong amahan aron maluwas ang kalibutan. Nya mo nay teknik nga mo maginikanan, gusto niyong luwason ang inyong mga anak, ayaw guruya nga ni simbahan, inyo jung guruyon, simba, simba, simba. Nyag mo simba na gani, malipay di mo, sus, ni simba na gitaong akong anak nga bugoy kayo. Kadaghan aning nagsimba din mga bugoy lang yapon. Unsaon man, paambiti ang imong bugoy nga anak sa imong Diyos nong kasing-kasing, sa imong Diyos nong mga pulong, o sa imong Diyos nong mga buhat. Kana mo ipaambit. Tanawa, di ba mamagnet na, mukuyog ra na nimo dinhi, nga dili na nimo kinahanglang pugson. Ano nangatog mamudiha? Ako mo man ay inspiration gud nako
ay nala nagpugsag papalit silag slots pader. Moingon mo ang Espiritu Santo ba? Moingon ako. Unsam di akong buhaton siya, ikay sigig palit og slot. Ana, og dako-dako gani kog paliton nga slot, daghan-daghan sang halin. Pero gamay ra gani kog paliton, gamay ra sa halin. Ingon ang Ginoo, ang measure nga imong gigamit, mao ra say measurement akong gamiton nimo. Nako, nara din na Lord. Ana-ana ra din na siya. Kay ang imong mga buhat mora say akong suhulan. Kung gamay ray imong gibuhat nga paghigugma ng imong slat-slat, di gamay ra sad ko i-response, pero dako kag gugma ana daghan sa kog tandugon na kasing-kasing. Wa pa ko update, pero akong suwayan ugma kung nanabay dako-dako nga halin. Bahala na, basta padayon tagpalit aning atong SBF dag para sa ato ning kumbinto, tag 500 pesos raman ni. Ala palit mo kanunay ha. Nya kani pag yung atong DCHS kaning tiwasono naman lang ni mga 2,000 naman lang kapin ang kaslats. Dali na ning mahuman, may tag mahuman ito karong Domingo. 200 naman lang kabuo, tag 200 raman ni siya. Niya ang ato sang DSAP na pay 7 ka vacant slots, tag 500,000 pesos investment slot ni nato para sa atong gidamgo nga pagtukod sa atong kulumbari. Na-registered na ang atong co-op nga sa Pilisco, San Vicente Ferrer Liluan Service Cooperative. Na-registered na sa CDA o karon na-registered na punta sa BIR. Nag-process na ta sa legal requirements para sa atong pagtukod o pagpamaligya nining atong kulumbari. Iampo nato kay para gyapon is kaayuhan sa simbahan, kaayuhan sa atong katawhan, tabang hastas ato dinhing LGU. Ato nang itabang og natong tanan. Mga buhat ni sa amahan niya ang ato sang pag-enrich sa atong pagtuo o union with the Holy Spirit karong Pentecost Sunday. Ang ato sad nga pag-attend aning labi na sa mga charismatic members dito sa IC3 karong May 19 alauna sa hapon, manambong ta didto niya. Naam ni siya donation gamay tag 100 na i-ticket nga ihatag, pamalit na mo dinhi sa atong parokya niya sa ta dinhi ticket available. Bisan ang mga non-charismatic nga gustong mo experience ni ining encounter with the Holy Spirit in this particular special day, ang Pentecost Sunday, mangadto ta sama sa mga apostoles. Nakasinati sila kay nangadto man ang mga tao sad nakasinati sa pagkunsad sa Espiritu Santo kay nipundok man sila didto sa lugar nga nagampo ang mga apostoles. Hangtod karon ang Holy Spirit nagpadayon sa paghatag nining mga dagkong gasa, dagkong gahom natong tanan nga mituo kaniya.